patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Sa ngalan ni Bobby Nansaro, ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas, ako si Luan Merondina. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Subo. Duha ka Pinoyanan ang natabunan sa landslide sa Sitio Lariha, Barangay Kalunasan, Dakbayan, Subo, tuod sa way puas nga pag-uwan sukad kagahapong adlaw. Mga nagpuyo na kalingkawas sa tinong kamatayon, human manumbay sa silingan kay mananaw og TV. Samtang nag-unga usab sa Kakuyaw ang mga balay nga nahimutang sa ibabang bahin sa midalihili na yuta. Ania ang report. Subay sa sunod-sunod nga pagpunog sa uwan, mihumok ang yuta nga peligro sa landslide nga nahitabo gyud pasado alas 5 kagahapon sa hapon sa Sitio Lahira, Barangay Kalunasan. Gikan sa ibabang bahin ang punuan sa kawayan nga nada sa pagdahili sa yuta ug mitugpa sa duha ka balay. Naatol ang pagdahili sa yuta sa ilan ng paggawas sa panimay aron manumbay sa ilang silingan. Mipaka ang ilahang pultahan, mao'y ilang sunod na bantayan. Maupay paggawas namo ni tuyok mis pikas. Kay diha pa mi amot lang yun. Walay tao sa sulod ani balay. Wala kay maupay paggawas ginamo. Naanghilan gyud. Mi pasilong na lang si Lula Elsa Bautista uban ang iyang pamilya silang silingan tungod sa pagkahugno sa ilahang panimay. Tungod sa way puas nga pag-uwan sukad kagahapon, kini ang nahitabo diri sa Sitio Lariha, Barangay Kalunasan. Diin midahili ang yuta, unya nakankan ang punuan sa kawayan, mitugpa sa duha ka Pinoyanan dinhi. So doble ang kalbaryo nining mga apektadong residente tungod kay nawad-an lang Pinoyanan, unya wa pa gyud sila'y kapanginabuhian. Mayor nakadungog karon mangayo unta mi bisag gamay lang nga hinabang sa imuha. Tungod aning nahitabo sa amo. Wala. Nahunong akong tinda-tinda lagi sukad tong pag-COVID. Samtang namiligro usab ang mga balay sa ibabaw nga bahin kay huyang na ang pundasyon og delikado nga mobigay ang yuta nga nahimutangan. Nangayo na yung kami inabang naman niyon. Wala matindi mga trabaho ron. Samtang gipadayag sa kapitan sa barangay nga ilan ang gisabutan sa mga opisyal ang tabang ay hatag sa mga napektuhan. Awhagon nila ang mga mulupyo sa dapit nga muhikling lang una aron makalikay sa posibleng disgrasya ilabi na ning uwanon nga panahon. Mangayo sa ugtabang ang barangay sa City Hall alang sa malungtaron nga solusyon sa sitwasyon sa mga tao sa Sitio Lahira. Nga karon atong gipatawag ang mga konsehal para malihok na namo dayon diri kay doon naman mi kuan pod sa kanang mga regarding inana no sa calamity. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Padayong nagmonitor karon ang City Disaster Council sa Mandawi sa mga bantayanan nga lugar taliwa nining padayon niya pag-uwan-uwan nga nasinati. Ang report ni Nico Serino. Sukad kagahapon na sinati ang pag-uwan-uwan sa dakong bahin sa Metro Cebu. Sa advisory sa DOST Pag-asa, epekto kini sa low pressure area nga anaa sa may Camarines Norte.
Tungod ni ini, mipahimangno sila sa mga nagpuyo sa landslide ug flood-prone areas nga magmatngon. Sa Mandaue City, lakip sa hugot nga gimonitor karon ang mga kabalayan nga nahimutang palibot sa mga sapa sa posibleng pagsuyla sa tubig. Gikan sa City Command Center, hugot sab nga gibantayan ang ubang sapa sa syudad sama sa Butuanon. May mga CCTV nga gimontar aron ma-monitor ang estado ni ini. Hopefully nga mabinantayo ng atong mga kaisunan, ilabi na katong daplin sa sapa. Patawagon ginato dire dayon sa Command Center. Gipahibaw sa CDRRMO, wala pa'y na-monitor nga pagbaha apan alerto ang mga responders sa dakbayan. Especially sa Butuanon, sa Mahiga nga mabinantayo ta karon kay so ang kuan sa Pag-asa until ugma pa niya ang kuan sige nga awan. Samtang sa lungsod sa Konsolasyon, gimu sa mga residente sab kining baha sa may barangay Tayod. Usa ka mulupyo na nawagan og aksyon kay nakahasol sa mga mangagi sa dapit labi na kun may magbisikleta. Taod-taod na kuno kini nga problema nga gipanawagan nila nga maaksyonan. Apan sa text message ni Tayod Konsolasyon Barangay Captain Blesilda Villo, gipasabot niya ang maong kalsada usa ka national highway ubos sa jurisdiksyon sa DPWH. Ang barangay mihimo na og aksyon sama sa pagpasuyop sa tubig aron maayom-ayom ang sitwasyon. Samtang wa pa kakuha og habig sa DPWH ang GMA Regional TV. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga pag-uwan-uwan nga ng sinati ni atong Lunes ug kagahapon nakapasaka sa tubig sa Mananga River sa dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga dulan sa usa ka gatos ka mga tawo nga nagpuyo daplin sa sapa ang temporaryong gipabakwit. Ang report ni Femery Dumabo. Kahit taligsik naman ganihang buntag ug wa na mosaka ang tubig sa sapa, naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang pipila ka mga bata sa barangay Dumlog nangaligo sa sapa, samtang ang uban nangubkob og bas. Subay niini may pahimangno kanila ang Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office. Keep away from the river because you'll never know basig gadag-om dito sa bukid unya kusog kayo ang ulan makalitan mo dito flash flood. The problem with flash flood is you won't have any warning, mudritso na siya. Even if it's not raining diri karon and sa bukid gaulan, mahitabo gyapon ang flash flood din. Gitugan ni Alvin Santillana, hepe sa Talisay City Disaster, nga ang pipila ka adlaw nga way hunong nga pag-uwan-uwan. Sugod pa niadtong Lunes, ni sangpot sa pagbaha sa pipila ka mga dapit sa dakbayan. Medyo na-evacuate, no? Natay around 96 ka tao nga na-evacuate dito sa sitio Paglaom. We were able to give food packs sa mga na-affected. Sa paghubas sa tubig sa pa, mibalik na usab sa ilang mga panimay ang mga kasamtangang gipabakwit. Sagad sa bahaang dapit sa dakbayan sa Talisay, naglakip sa mga barangay sa Dumlog, Biasong, San Isidro, Mohon, Tabunok ug Barangay Lagtang. Gibahan usab kagahapon ang daan sa Cebu South Coastal Road habig sa Talisay City. Miabot sa tuhod ang giladmon sa maong baha. Lakip sa gibahaan ang National Highway diha sa Barangay Tabunok. Dali usab girespondihan sa aksyon agad team sa pagdiklag sa mga basura nga nakabara sa drainage. Uban ni Rinanti Yunis, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Konsihal sa Barangay Canhulaw, mityabaw sa gikatahong pagpalusot sa kapin 900,000 nga budget sa pag-ayom-ayom sa mga private road sa barangay bisan kun tulo lang sa 7 ka mga konsihal ang nakapirma. Ang giaspaltong daan nalungag na, wa pagani dangti ug tuig. Ania ang report. Kabahin kini sa private road sa Puroklubi, Barangay Canhulaw nga lungag-lungag na ang karsada o gahitak na ang dapit tungod sa pag-uwan-uwan. Mato ni Konsehal Emilia Baguio, lakip kini sa 3 ka mga purok sa barangay nga naabunuhan og diorite apan kini lang ang naaspalto. Ang kani diri duha, gibutangan ni diri duha. 12 ra gyud ka truck tanan. Karon pagkuhan ako sa butcher to nangay ko kopya sa accounting, gibutang og 15 plus 400 kuno ka mix asphalt nga gibutang diri. Si ana na pud akong sungay, ma'am. Hay may 400 kagamay ra tong ilang gibutang dito.
Sa dokumento nga gipresentar ni Baguio ngadto kang Mayor Jonard Ahong Chan, Enero 11, 2019 milusot ang 940,000 pesos nga budget sa barangay alang sa 15 ka mga dump truck sa diorite with boulders ug 400 ka balde sa cold mix asphalt. Alang kini sa pag-ayom-ayom sa daan sa mga sudlunong bahin sa barangay. Nahibong siya nganong nakalusot ang gahin bisan kun tulo lang ka mga konsehal sa barangay ang nakapirma ug ikaupat ang SK chairman. Midagan pa og 7 ka buwan sukad migawas ang gahin una kini nasugdan sa pagtrabaho. Base sa post sa usa sa mga kawani sa barangay, Agosto 15 lang sa miaging tuig gitrabaho kining kabahin sa private road dinhi sa Purok Lubi. Apan wa pa gani idangti og usa ka tuig, inguni-ini na ang hitsura, ilabi na kun mobunok ang uwan. Kinahanglan naglima ka konsehal ang mapirma. Nganong nakuha nila ang kwarta? Nga kulang sa pirma. Si Kanhulaw Barangay Captain Rinaldo Tampo sayang bahin, mi pasabot nga nabahin-bahin ngadto sa unom ka mga purok ang napalit nga diorite hinungdan nga inguni-ini kadako ang milusot nga budget. Naglakip kini sa Purok Mangga, Kapayas, Bayabas, Lubi, Kulo ug sa habig sa Nabforsen. Apan iyang giangkon nga ang Purok Lubi lang ang naaspalto. Gidasunan usab kini sa ilang barangay treasurer. Nakuha kita na sa budget na ma'am. Diorite na ma'am, ispalto pa na. Nakita man ninyo, nausahay na dito, tungod sa lungag na good, malungag yun, kay sungod na sige unuan. Kana siya diha na pilian na siya diha tungod kay kana daghan ang mangagi niya. Kana sad siya nga area din ha, maoy dali ra bitaw nga makuanan sa hitak. Gihimakak sa kapitan nga tulo lang ka mga konsehal ang mipirma. May mga dokumento silang gihuptan nga mumatuod nga legal ang naasong proyekto ug unya ila lang kining ipresentar ngadto sa korte. Nagtuo siya nga may bulok politika ang maong pasangil. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Negros Oriental, patayng puya nakitaan sa bakanting luna nga gihimong labayanan og basura sa barangay Bantayan sa Dakbayan sa Dumaguete gahapon sa hapon. Gisod og backpack ang puya dihang nakitaan kini sa babaeng nanguykoy og basura. Sa investigasyon sa Women's and Children Protection Desk sa Dumaguete City Police, gituho ang dili biktima sa abortion ang puya tungod kay wa na kini pusod. Nasuta usab sa City Health Office nga tulo na kasimana ang bata ug buhi pa kini dihang gipanganak. Gisusi usab kun patay na ba daan ang bata una isod sa backpack o nakalas kini samtang anaos sulod sa backpack. Gisusi usab kun kinsa inahan sa bata. Gipalubong ra hinuon sa City Health Office sa samang publiko. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong adlaw sa tanan ug mao kining kahimtang sa atong panahon karong July 29, 2020 adlaw Miyerkules. Padayon tang monitor sa usa ka low pressure area ug ganihang kadlawon gi-estimate kini nga nahimutang sa 115 kilometers east sa Daet, Camarines Norte. Ug base sa analysis, ubos gihapon ang kahigayunan niini nga mahimong usa ka bagyo sa mosunod na 24 ka oras, pero padayon ning nagdala og madag-umong kalangitan inubanan na sa mga katag-katag ngadto sa halapad na pag-ulan pagpanugdog og kilat sa probinsya sa Palawan, Occidental Mindoro ug mga probinsya usab sa Western Visayas. Samtang magdala usab kini og madag-umong kalangitan inubanan sa katag-katag na pag-ulan pagpanugdog og kilat sa Central ug Eastern Visayas. Kini nga maong pag-ulan, posible na kining makamugna og kalit na pagbaha og pagdahili sa yuta. Ug wala tay gale warning nga gi-issue karong panahon na og napabilin nga hinay ngadto sa kasarangan na hangin ang magpasulabi sa tibok Visayas, Palawan ug Occidental Mindoro, diin ang kadagatan magmalinawon ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Alang sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pagasa.dost.gov.ph ug sunda usab ang atong social media accounts sa Facebook, YouTube ug Twitter. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan, kini si Netherlands sa Letrero Delphine, daghang salamat. Sa Mandawi City, midagsa sa police office ang mga tao aron mulukat
og police clearance tinguha nila makakuha og government ID nga requirement sa pag-claim sa assistance sa kagamhanan sama sa SAP. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yaslan, sukad kagahapon na bantayan kining pagdaghan sa mga tawo nga mitunga sa headquarters sa Mandaue City Police Office aron mokuha og police clearance. Bisan kun miuwan kaganiha wa kini makabungkag sa linya sa mga tao gawas sa Mandaue City Police Office. Nagkugi sila og pila aron makakuha og police clearance gikan sa maong opisina. Ang uban misayo pa aron maatiman dayon. Tungod sa kadaghan, makanunayong gipahimangnuan sila sa on-duty nga pulis nga magdistansya ay sa usag-usa. Nga ko lang hangin nila sir, natuo lang sa gatong na social distancing nila sa mga guys o bagay para ilar man sana. Rason sa kadaghanan, mukuha sila og police clearance aron nga makakuha og government-issued ID. Gamit kuno kini sa pag-claim sa abag pinaagi sa Social Amelioration Program kun SAP. Kung nga kay ID, magkuha lang ko og police clearance kay umong ko'y ID. Ano sa ako na makatag, ma'am? Wala ko mi kay baw. Si Arman, mga alas 6 miadto sa MCPO headquarters ug mga alas 10 na nahuman sa proseso. Mara maingon sa kon. Tawag mo ko kuan balid ID. Oho, dayon. Mao na sa magsugo. Ang dakbayan sa Mandaue nalakip sa second tranche sa SAP distribution nga gipasiugdahan sa DSWD. Sukwahi sa nahaunang pagpanghatag, karon ipaagi na kini sa financial service providers. Mao nga ang uban nangitag paagi nga makaproduce og ID nga gikinahanglan sa claiming. Gipasabutlan ni Lea Quintana, ang information officer sa DSWD nga tunasab sila'y giproseso lan nga ipatuman ni ining distribution labi na katong mga lugar sab lan nga layo kaayo sa mga financial institutions. Tunay proseso na nga giandam ang DSWD samtang katusang mga di maka-produce sab og valid nga government ID mamahimo sab kuno nga mukuha og certification gikan sa ilang barangay apan dunay porma niini nga gikinahanglan nga i-fill up sa SAP beneficiary. Gikinahanglan lang nga makig-coordinate sa ilang barangay official lan. Salamat, Nico Serino. Miabot man sa dulan 16.9 million ang kaso sa COVID-19 worldwide, 5.7 million niini ang aktibo. Sama sa Pilipinas nga miabot sa 83,000 ang kaso apan 55,000 ra usab ang aktibo. Dinhi sa Central Visayas nga mitala na og kapin 15,000 ka mga kaso, kapin sa 7,000 ra usab ang aktibo. Samtang sa Eastern Visayas anaalang sa 192 ang active cases gikan sa 848 nga confirmed COVID cases. Kini ang report ni Femery Dumabo. Kaganihang udto nga talaan worldwide, dulana sa 16.9 million ang nataptan sa coronavirus disease 2019. 5.7 million niini ang aktibo, kay mas nakadaghan na ang mga nangaayo. Hinungdan nga naana sa 10.4 million ang natalang recoveries, pabiling 600,000 ang mga nakalas. Dinhi sa nasod, 55,109 ang aktibo nga kaso, gikan sa 83,673 COVID case. Base kini sa DOH data alas 4 kagahapon sa hapon. 26,617 ang recoveries ug 1,947 ang death. Samtang sa Riyon 7 pabiling kapin sa 7,000 ang aktibo nga kaso. Bisan kun niabot na sa 15,664 ang total COVID case. Ana-ana sa 7,581 ang recoveries ug 781 ang deaths. Sa katibuk ang data sa Central Visayas, 3,073 niini gikan sa probinsya sa Subo. Apan 1,611 lang kanila ang pabiling aktibo. 102 sa Negros Oriental, 51 ang aktibo niini. 82 na ang sa Bohol. 30 lang hinuon ang active case. Ug wa gihapoy natala nga kaso sa lalawigan sa Siquijor. Nagunaman gihapon ang Cebu City sa Riyon 7 nga dunay 8,813 COVID case. Apan 3,266 na lang niini ang aktibo. Sa 1,861 nga kaso sa Mandaue City, 1,237 ang aktibo. Ug sa Lapu-Lapu City nga naana sa 1,733 COVID case, 1,107 na lang niini ang aktibo.
Sa silingang rehiyon ng Eastern Visayas, nana sa 848 ang COVID case. Apan, 653 na niini ang nangaayo. Hinungdan nga 192 na lang ang aktibo. 3 ang patay. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Si 75% andam na ang Department of Education sumabot nga pagbukas sa klase karong Agosto. Samtang ang mga magtutudlo sa mga pampublikong tunghaan hatagan og load allowance sa DepEd alang sa online activities sa mga tinud-an. Ania report. Mukapina sa 1 ka milyon ka mga tinud-an ang nagpa-enroll sa mga public schools sa Central Visayas, 1.22% sa target sa DepEd karong tuiga. Nagpakita lang kini nga interesado gyapon ang mga tinunan ug mga ginikanan sa pagbaton og edukasyon taliwa pa man sa nasinating dako nga pagsuway karon. Samtang ipinayag ni Direktor Salustiano Jimenez sa DepEd 7 nga 75% nga andam ang ahensya sa pagbukas sa klase. Tuwa lang yun nga nagpadayon ta sa atong preparasyon, all our schools and our division offices and even the regional office nagpadayon gyud ang ato ang mga preparasyon nga masiguro gyud nga pagsugod sa klase this coming August 24 mapahimutan gyud og klaro. Bisan og dunay nag-enroll sa online apan daghan usab ang mipili sa modular. Giklaro ni Direktor Jimenez nga dili gyud mahimo nga dunay face-to-face classes taliwa sa tinguha sa ubang mga tunghaan sanglit way katakos ang ubang mga ginikanan sa pagtudlo sa mga anak kun ipadala lang sa mga balay ang mga materialis. Walay physical intervention. Mao na ang ubang mga lugar labi na sa mga rural areas na atay gitawag og kuan kanang naay volunteer teachers or para teachers nga mutabang sa mga ginikanan nga walay kapasidad nga mutudlo gud sa ilang mga bata. Ang mga magtutudlo gihatagan usab og load allowance sa DepEd aron siguradong mamonitor ang mga tinud-an bisan og atua sila sa balay. Kauban si Marlon Mirgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pahimangno sa mga mulupyo sa Mandawi gawa sa di pagsulub og mask, may bugat na sab nga penalty ang mupakatap og fake news. Sa baguhay lang nga sesyon sa City Council, napasar og naaprubahan na ang fake news ordinance. Ubos niini ang mga mapamatud-an nga nagpakatap og peke nga balita, mamahimong mapasakaan og kaso ug mapamulta. 5,000 pesos ang penalty ug 72 hours community service. Kung ikaw mo ay nag-spread sa mao nga dili tinuod nga impormasyon, ang gatong tao nga involved nga mao imong gipanabi, mao to siya mo file nga to sa piskalya. Kunya ang basis sa piskalya sa in terms of penalties ang katong ordinansa nga bag-o lang natong gipasar. Ning panahon sa pandemic, nasagad di-lockdown sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay, apan ani ay pipila ka mga Bisayang artist nga mipili nga matanggong sud sa usa ka simbahan aron lang padayong makaserbisyo. Pinaagi sa ilang pagpintura ug mga Bible scene sa kisame sa usa sa mga simbahan sa Palumpon, Leyte. Atong sayran sa report ni Family Dumabo. Kining maanindot og colorful kayo nga mga painting nga makita sa halos tibuok nga kisame sa simbahan sa St. Francis Xavier sa Palumpon, Leyte ang makadapit sa pagtagad sa mga manimbahay ug pilgrims. Ug susama ka na nga gabasa sa Biblia kay gikan sa Old Testament ngadto na sa kinabuhi kasakit ug paghimaya ni Jesucristo. Makita nimo dinhi ang hulagwa iniini. Kuti kaayo kini ug gani nakasinati na og halos tanang sakit sa lawas ilabi na ang liog sa mga artists. Bisan sa kakulangan sa pinansyal sa proyekto, apan wa kini panumbalinga sa milangkob sa dibuho sa mikro nga gipanguluhan ni Aris Pastor. Sacrifice ni Christ siyang natunong sa pandemic jud nga crisis ba. Auto kini nga face gibutang namog dako nga dedication in memory to all the victims of COVID-19 pandemic. Kulangan ni og artists kay naman ni mga artists na Cebu based. So, pagsugod sa quarantine na
kuan sila, na stranded sila. Ang dibuhok sa mikro ang likod sab sa manindot nga mural sa St. Peter and Paul Church sa Islas sa Bantayan sa Subo. Apan nakalahi karon kay kun sa una daghang mga artist ang mitabang kanila. Karon tungod sa pandemya, 7 na lang sila. Unod sa visual catechism, mo sacrifice up for others. Ganito nung sad nga murag nakahinulsol, di ba? Bisan halos ilibre na nila ang ilang serbisyo, apan giangkon sa grupo nga lahi ang kalipay ug katagbawan nga ilang gibati. Samtang giangkon sa managhigugmaayng ari sug China nga ang serbisyo nga ilang gitanyag mas nakapalig-on sa ilang relasyon. Nagbalik mi tungod ani nga nagsugod siya ani nga project. Siguro kaluyan pud mi sa Ginoo nga kanang pagbentubi magtingalining duat. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. CIDG7 mohimo og linahi nga investigasyon sa gikitahong pagtugod sa mga opisyal sa Barangay Gunob nga mapalugnan ang municipal cemetery bisan kung taon-taon na kining wa palugni. Samtang napadangat na ni Mayor Jonar Dahong Chan ngadto sa IATF kung Interagency Task Force ang gihimong investigasyon sa dakbayan subay sa reklamo sa mga kampanay sa mga namatay gawas sa giingong taas nga singil gikitahong way mga kabilya ug lapida ang mga nitso sa mga nalubong sukad magsugod ang pandemic. Ana-ana sa 72% ang recovery sa kinatibukan nga mga nangasakit sa COVID-19 nga taga-dakbayan sa Talisay. Sa labing uwahing talaan kagahapon, adunay usa nga nadugang nga kaso, hinungdan nga miabot na sa 688 ang confirmed cases sa COVID-19 sa Talisay. Hinuon 18 usab ang nadugang sa talaan nga nangaayo. Moabotanan sa 498 ang recoveries ug 150 na lang ang active cases. Hinuon adunay 65 nga gitakbuyan sa COVID-19 sa dakbayan ang nakalas. Kutob na lang ug mga adlaw, Hulyo 30, ang tagal sa Department of Education sa pagpagamit sa mga LGU sa mga tunghaan isip COVID isolation facility. Hinon giklaro sa DepEd nga mamahimong gamiton gihapon sa mga LGU ang school facility apan gikinahanglan nga usa na lang sa matag lungsod. Mupili ang mga LGU ug labing dakong tunghaan nga maoy himuong isolation hangtod nga dili pa mobukas ang klase sa Agosto 24. Gikinahanglan nga gamiton na usab sa mga magtutudlo ang mga tunghaan sa paghimo sa ilang trabaho bisan og walay face-to-face learning o walay mga tinun-an nga moadto sa mga eskwelahan. Dugang duha ka mga kaso ang natala karon sa lalawigan sa Bohol. Ang duha ka mga bag-ong kaso magtiayon nga taga-barangay Hagilanan sa lungsod sa Kitigbian. Matud ni Governor Arthur Yap, nagpositibo ang magtiayon human mapaubos sa swab test. Sa post ni Mayor Elizabeth Mandin sa iyang social media account, ang magtiayon kabahin sa 29 ka mga tao nga adunay close contact sa 39 anyos nga lalaki nga hitap-tap sa Kagaw, pinaagi sa community transmission. Ana-ana sila sa isolation facility. Ang Bohol adunay 81 confirmed COVID-19 cases. 22 kanila mga active cases, samtang 56 na usab ang recoveries. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang ana sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Luan Merondina. Ug gikan namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita manungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Sa ngalan ni Bobby Alsaro, ako si Alan Domingo. Maayong hapon, mga kapuso.